Sa Ginoo ni siya, ha? Para sa Ginoo. Isuhira. Mayo kay mo mga lawas, ha? Unya, di mo kabalumanayaw. Okay. Ug di mo kabalo mo tuyok-tuyok ka na lang naskilid, oh, sweet suhira. Okay. Ay, kinahanglan dili magbarog-barog. Sayang lang ni Arika niya, magbarog-barog lang. O sa suhira, o inyong amo. Uy, naaman day diya, oh. Uy, suhira, naaman din yung matibi-tibi nga nindot kaayo. Oh. O, diri dapit, kinahanglan, irog-irog ang mga lawas. Lilit magsigit pa. Pureboyak rabang ng mga lawasa. Sige. Sige raman mo pangatawa. Murag di ni patas ba? Tanawa lang kamayo mo sayaw niya. Kamuha yun. Okay. Tanawa, nabitin mo no? Huy naa pa, uy. Ganong nalikod naman mo. Pagkain na human. Haling end mo. Haling ka barog-barog na ni dili usang umoy labot. Pwede na humang uli. Oh, tanawa lang. Kamayo ninyo mo TikTok. Kung sa man dili, mga tulog lang imong niling dapita. Ha? Okay na mo? Ha? Okay na ka na. Ipakita. Ipakita ang gas. Oh, for the Lord na. For the Lord, for the Lord. Ha? Ay, mangita tagpuan ron. Nakadaog. Isa'y maayo mo action. Uy, dungan na silang napita diri, oh. Ha? Nangal. Sige. Kinahanglan, high energy for the Lord. Laga tuyok-tuyok, malipong yun na siya. Oh, hindot kayo yung TV, oh. Uy, ipakita kay di ra ba mabiya magsige. Kung ano, sa inyong trabahoan, walay sayaw-sayaw. Ah, perte kaayo eh. Ah, hala ka diha. Hala ka. Wow, perte kayo. Ako pa, nagtanaw na lang. Wow, grabe. Okay ra mo? Eh, manglingkod na idayon. Ano mang manglingkod man? Palihog barog usa. Unya, atubang sa tuo. Atubang sa tuo, dayon, arms forward raise. Ipatong ang imuhang kamot diha sa abaga sa imong tupad. Unya, hiluta ang likod. Sige, hilot. Sige. Late naman kay ta. Paspasan na to ni. Kaya pertin late na yun, no? Next na to is to proceed to our first question. Kini akong pangutanan ninyo. Okay. Hilom sa ta. May nagsugod na ba apod ang kumpisal, no? Muma naman ta og energize. Now, arita sa atong pinaka-question. Are you at peace at the moment? Kadungog mo? Nakabasa mo? Are you at peace at the moment? Sa inyo tubag. Lain-lain magitag tubag ani. Ha? Nindot kay inyo mga smile, pahiyom, kay siguro break sa trabaho. Pero pangutano na to klaro. Tinud-anay ha kanang naagi sa sulod sa imong kasing-kasing.
Nagmalinawon ba ka karon? Saan pagpalinawon nga, di ba gubat man ron dito sa Middle East? Nang lupad ang tanang mga missiles, buto-buto, no? Paisugay. Pero kaning kaisog mga kaigsuonan, kining war sa Middle East, nagtuo lang dayta nga dito ra ang gubat. Nasayod ba yata nga ang tinuod nga gubat naa sa atong dughan? O naa sa atong utok? Tuo mo, ana? Tuo mo? Ha? Dili lang sa gawas ang gubat, pero in reality, sulod sa atong kasing-kasing. Diba? Away. Away sa pamilya. Usahay, di ta magkasinabot. No? Sulod sa pamilya, wa na. Problema na kaayo. Okay. Arita. The modern employee condition, war outside versus inside. Minaw, ha? Kung sa may naadi-ani nakasuwat. Ha? War inside you versus outside. Unang mga tanaw na to, we are driven, kana pareha sa inyo ha, sa inyong trabahoan, di ba? Sa inyong trabaho, naguna-una mo, duty na siya ko karon. Ang akong gihuna-una, kinahanglan makakot ko. Kinahanglan doon ako'y report. Kinahanglan doon ako'y halin. Sakto na? Di ba? Everyday. KPI driven. Key performance indicator. Dapat halin, pirmi. Dapat ginansya. Kung way halin, sa'yo may tabo. Way sweldo. Tinood na, ma'am? Na. Maugid. Target pressured. Kisa may wala ninyo na pressure diri sa inyohang goal every day. Di ba? Kamong tanan na agad siguro mo'y goal, di ba? Yes. Di pwede sa co-op, wa. Customer stressed or inyohang age, sana? Inyohang client na-stress ka kay sa puton di mo bayad. Kisa diri mga collectors. Na collectors? Pag abot ninyo, ma'am, mangulikta mi, ma'am. Sa inyong term na collection niya, mga tumo. Nya pag abot to, unsa may kasagarang reaction. Pass lang sa ron. Hala, pass lang sa dong. Okay ra na. Okay ra nagpass. Mangutang ka, pass. Pasalamat. Kaya naningil na pud, naanapod ay tagakuan, ningil na pud ni ba? Di ba? Customer stress, ma-stress ka kay pag uli ni mo, layo kay giadto, wa may bayad kay pass. Always online or on the road. Kanunay kang naa sa dukdok si mong computer kung naa ka sa opisina. Or di ba ka naa ka sa imuhang biyahe, kanunay matag adlaw. Di ba stressful? Stress, di ba? Napa? Always accountable ka. Kung naagi problema, imo nang tulubagon, right? Yes. Naka-encounter mo, ana, di ba? Pero, tanaw na to, kana, sa trabaho, ana, ninyo. Hello? Sa trabaho, ana, di ba? Problema na daan. Problema ba, di? Problema, mga naong, problema yun, ay. Unya, tanawon sad nato kana sa trabaho ana, that's outside. Pero nakapangumusta ba ka? That's inside. Unsang naa sa imong sulod sa imong kinahiladman? Unsa may naa sa sud? Anxious kaayo ka kay sus ug di ko kahalin ron. Ang problema trabaho gyapon bisag sa imong una-una karon kuwang kag tulog kay wa kay sige ka problema dagang kag una-una napa emotionally drained. Tinuod na ay mudugan ba hay kabugat lisod, di ba? Apa spiritually unfed. Imuhang espirituhanon ang imuhang kalag murag hawang uhaw. Tinuod? Nangatulog na lagi mo. Okay. Gospel Foundation, Matthew 16:26. It says, what can we read together? Together, 1, 2, 3, go.
What profit would there be for one to gain the whole world and forfeit his soul? Balo naman ta mo sabot, ana. Usahay makalimot mangguta para sa atong kalag. Di ba? Sa kabisi nato, sa atong personal nga gihuna-huna. So in finance, profit matters. Importante na ang profit kay way trabaho kung way sweldo. Way income, way trabaho. In eternity, the soul matters more. Importante kaayo ang atong kalag. Nagsugod na mog panghuyab. Kasayawon ta mog balik ron. Ha? Importante kaayo, the soul matters more. Okay, kindly look at the video and listen carefully. Atong tan-awon siya. Atong paminahon. On hard days. Number 1. Today is just 4 things to remember on hard days. Number 1. Today is just a chapter of your life, not your whole life story. Number 2. Focus on the things that you can control, not on the things you cannot. Number 3. Sometimes we just need a help, so don't be shy to ask for it. And number 4, always remember, there will be hard days, but they won't last forever. Okay. Klaro ang 4 things? Unsa itong primero? Klaro? Unsa itong primero? Ngisi naman ini sila, oy. Atong balikon, oy. Balik. Kay nagduka. 4 things to remember on hard days. Number 1, today is just a chapter of your life, not your whole life story. Number 2, focus on the things that you can control, not on the things you cannot. Number 3, sometimes we just need a help, so don't be shy to ask for it. And number 4, always remember, there will be hard days, but they won't last forever. Sige. Dari ko. Unsa ito yung number 1? Remember, today is just a chapter of your life. Tinuod na. Kay kanong panahon na daghan kayo nato. Nga daghan kay tagyo na una nga kabalaka lima, di ba? Unya, daw mura na kasurinderon. Na di karusirinderon dire. Na, ayaw. Ingon siya, today is just a chapter. Muabot mo labay ra ni siya. Ayaw guna-una ang matapos na ka. Huh? Ika sa ikaduha. Sa ikaduha, focus on the things that you can do. Ngano magsige magkaguna-una ang atong dili para imo. Ha? Ari ka sa grasya sa Dios nga gihatag niya kanimo. Ari ka sa imong talento, sa imong kahibalo. Kung ari ang gitrabaho nimo nga angay gihatag sa imong nga responsibilidad, ana ka mo focus. So why compare yourselves to others? Mara ba ni problema nato? Kuso kayo ta magki-compare. Di ba? Kasi mahilig mo compare dire. Akong kauban sa co-op ba, nadato naman na siya. Ngano nadato man na siya? Pareho naman may anak. Maligya magpugo daw na siya og barbecue. Ugma, mag-andam siya ko, magluto siya ko barbecue. Mga silosa. Ha? Mga suyaon, matud pang ma'am. Number 3, unsay katulo? Ask help. Para mawalang duka ba?
Ask help. Kung di ka kahibalo, pangayog tabang. Ayaw ka uwaw. Ngano mang di man ka mangayog tabang? Dili mawaw, garbo. Kay ako may nasayod, dili di ko mangayog tabang ano niya. Oy, kinsa ra man gud na siya. Mas bright pa baya ko ana. Yung mangayo man ko niyag tabang. Bako pabaya na siya dris ko op. Wa ba gid na si kahibawaan? Diba? Hello? Diba? Unsa ikaw pat? Unsa ikaw pat? There are hard days in our life, but it won't last forever. Kisa may wa naglisod ron. Lisod mo? Kisa naglisod? Ha? Duha ra man day kabuok naglisod dire. Ah, dire. Kisa naglisod? Oh, daghan sad pero ang kilay purti bagaaman. Ha? Liglisod pero ang kilay is life. Ah, tinuod na naglisod. Kilay is life man lagi. Bahalag naglisod, bahala ka basta kay akong buhok rebonded. Okay? Next video, paminaw. This is the moment that Heather Dornadu brutally slammed into the ground on the last lap of a 600-metre race. She was overtaken from second place when the other runner's foot tripped her. Clipped her heel and she went down, completely devastating her chances of winning. Heather had been the favourite to win, but there were only 200 metres left of the race, so it was up to her teammate to bring it home. Heather's teammate used the clash as an opportunity to pull out from last place to the front of the pack, and it looked like she might just be able to get the win. And that's when something absolutely remarkable happened. Heather got up and started chasing down the pack. Dorgan is flying down the back. She is not. She is going to catch Von Dorn. She may catch the leader. She's got one. This is a gutsy effort by Dorgan. She's moving it through. Dorgan coming down the stretch from the outside. Dorgan is coming on strong. Dorgan all the way. Wow. Klaro no? Unsay na itabo? Unsay na itabo sa video? Ha? Para ni mo, sir, unsay lesson sa video? Never give up sa kuan kay wala pa mahuman ang race. Sa pangalan? Louis. Sir Louis. Thank you, sir. Never give up kay wala pa mahuman ang race. Sakto kaayo si Sir Louis. Ay, ma'am. Unsay lesson atong video, ma'am? Dili jud ka mo surrender sa kinabuhi. Pangalan. Melor. Melory, si ba Melory? Ayaw yung surrender sa kinabuhi. Kisa man ninyo diri ka surrender na. Ha? Ano lagi diri piyong-piyong na? Gusto na kamatay? Ha? Ayaw give up, ayaw surrender. Di ba? Kay importante ka ayaw, di ba, sir? Yes, sir. Kuan, padayon lang bisag na pay nahitabo. Kaya ang kinabuhi, padayon lang yun. Padayon lang yun talaga. Laban lang. Laban lang. Pero nga naman ikaw, mura man kag-give upon. Video, di ba ma'am no? Sa lesson sa video. Asa sir? Asa lesson? Don't be discouraged. Don't be discouraged. Di ba? Ayaw give up, ayaw surrender, ayaw laban lang, unya ayaw discourage. Ingna na imong tupad, ayaw discourage diha. Ha? Ingna. Nga nang galuya naman ka. Discourage ka, wa pa kay halin. Discourage ka, kay imong kliyente, pass lang sa. Ayaw gyud, no? Siya, si Dorny din, pagtumba niya, giambakan na lang siya siyang kalaban. Siya iyang katunggali.
Hirumdumi mga igsoon. Kung matumba ka, pagtumba nimo, giagya na ka, layo na kayo sila, nang lupad na dito, naapit na nabot. Take note, ang trick ato, 200 meters away na lang. So, kinahanglan paspas ang imong utok. Kung ikaw katong natumba, diya sa lumba sa kinabuhi. 2 options. First option, kung mo surrender ka, padaplin. Daplin lang ka, give up na ka. Pero ang gibuhat niya, mao na ang ibuhaton nato. Barog diha. Ha? Inay mo tupad barog. Barog diha. Ha? Barog unya hinumdumi. 200 meters away. Paspas kay ng panghitabo. Anak nga, dug. Kinahanglan mo barog ko. Kinahanglan mo dagan ko. Mudaog og sa dili. Barog. Sa kinabuhi igsoon, inana ra. 2 options. Kung sa problema nimo karon. Daghan. Daghan kayo! Daghan ka ng, ako lang to. Oh. Daghan kayo. Unya, mubarog ka di. Mo barog, dili na ko ikumpara kong golingon sa uban. Wow! Pangalan? Genevieve, Genevieve mo barog. Ayaw i-compare imong kaugalingon sa uban nga. Mo na nga, ayaw sige compare. Ayaw sige nega diha. Di ba? Kinahanglan pagbarog nimo moingon jud ka modagan ko sa kinabuhi, padayon ko bahalag bugat ang akong gihuna-hunang problema, pamilya, anak, trabaho, away sa kauban sa trabaho, lipak unsap na diha. Dili pwede. Bisag pag-report nako sa opisina na ang akong makalagot nga kauban makasapot. De, barog diha. Ay, kung mo barog sad ka, ayaw pangaway. Basig ikaw po'y isog ka ayaw. Ha? Na, mga isog dire. Mga duko-duko na uban, oh. Ha? Barog. Padayon sa kinabuhi. Kaya nga naman, labaw sa tanan, igsoon. Naay Ginoo. Sa wala pa ka naguna-una nga mo barog, siya, sige na siyag birani mo. Sige na siyag encourage ni mo. Ayaw lagig surrender kay naara ko uban ni mo. Ayaw kalimot ni ana. Ha? Ayaw kalimot. Sumo na siya, nahitabo. Kaya nganong nahitabo man na niya? Ngano man, nidaog siya. Kay? Pangutan ako. Nganong nidaog? Yes. Courage. Pero before the courage, dunay determination. Yes. Dunay siya gibuhat, pero labaw sa tanan, gigiyahan siya sa Ginoo. Before you have that courage, before you have that determination, God has given it all to you. Ang problema, dili na to gamiton because we tend to surrender. Di na ko, undang na ko, kapoy na ko, lisod na kayo kinabuhi, di ba? Pero ang Ginoo naa, nag-upan, kanunay. Ang problema, we are not discerning God's promptings every day. Pero naara day siya. Would you believe na siya? Of course. Dili pwede guha. Kay kining tanan, naagod siya. Okay. I hope naata diha sa ato ang disposition. Now, it's Quaresma. Padung na ta Semana Santa. Arita, Lent. Unsa maning Lent para nato? Lent karon, no? Padung na ta mag Semana Santa. Ugma, unsay may tabo. Kinsa diri ninyo, anisay lang ta. Namagyuta sa simbahan, way mamakak diri, no? Kinsa diri ninyo magsimba matag Domingo? Raise your hands. Right hand. Claro. Higher. Ako re. Mubo lagi ko. Kabalo ko mubo ko. Oh. Ihapon tanibe. Oh. Ang musimbag Domingo, out of 500, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Oh, praise God. 17 out of 500. Praise the Lord. Hallelujah. Ninyong tanan. That's the reality. So, man sa kay ako'y magbuot-buot, inyo man ng kamot. Ha? Mag-online. Sige. Kinsa diri mag-online mass. Usa, duha. Oh, napailain. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom. Okay. 6 plus, pila to ganiha? 17 equals 23. Oh. 23. Kanya, okay pa na. 23 out of 500. Lunopon, tas ginuuhan, heron. Ha? Mo na, unya, naingon ra pa mo, o di ay mo simba pa der, okay raman siguro, wa may nahitabo na mo. Di ba? Mangutan ako ninyo. Ngano mang gyud kinahanglan tang mo simba? Ngano mang gyud kinahanglan gyud ta mag-recollection ani? Kinahanglan gyud ta mo agi ani? What for? Para maluwas ang kalag. Nganong kinahanglan magyud ta mag-recollection? Kinahanglan ba ni? Yes. For para realignment, then reflection po sa self. Exactly. Realignment, recalibration, return to God. It is God's annual spiritual audit. Pero ang pangunta ng mga igsoon, sa tinuod lang, no? Sa tinuod lang yun. Bisan pagdili Lent, bisan pagdili Kwaresma, wa gyoy manimba. Actually, sa inyo the whole family nga naa diri karon 17 ragot. Inyo na nga details, dili na ako ha. 17. Unya, it seems to me nga okay raman na. May nanginahangla Ginoo, oy. Asa man ang Ginoo? Sa panahon nga na ako'y problema, asa man siya? Have you ever questioned that to yourself? Hello? Baka problema na to kay, wala man ko kaagian na, okay raman. Kana bitong kalos, we are that kalos kanang kubala na ka ba, nga anan na ka, way Ginoo eh. Ug di ko musimba, unsa may mawa, wa raman. Maunay dakong problema na to sa kalibutan ron. Pariyaan nitakilid na. Okay. So, ang problema, wala ta sa focus. Kaya ang focus na to, pareha ganiya, di ba, gubat kaayo ang kalibutan, gubot ang Middle East, gubot ang ato pamilya, gubot ang imong kaugalingon, gubot pa sa trabaho, may inyo nga na. May pagmatay daw. Kana kung wa kay meaning sa imong kinabuhi. May pagmatay kay ngano? Wa man kay kadasig. Wala ka nagtan-aw nga na ay Ginoo na ning kamot nimo, pero ang problema ikaw na ay nagpalayo niya. To the point nga mayon ka nga, why Ginoo no? Na ay Ginoo ikaw maoy ni distansya tungod sa imong masala. In fact, wala man po kay simba-simba. So, ano man po kay bao? Okay raman ko pa din. Makakaon raman ko. Okay? Let's see this video. Coach, gutom na ako. Malayo ba tayo? Isang volley kick na lang, nandun na tayo. Coach, may internet ba sa bahay ng lolo mo? Nagpunta tayo doon para mag-bonding, hindi para mag-Facebook. Hello? Mrs. Reyes. Opo, malapit na ho kami. Don't worry, safe na safe po ang kids. We're here! Kasi na kayo? Long time no see ho ah!
Si Lolo Nestor po. Ayan na, yun o, yun o. Lolo! Michael! Last day, mga gusto ko ipakilala sa inyo ang mga future world champions, ang papalit sa mga Ascals. Good morning! Welcome, boys, sa aking munting paraiso. Lo, thanks for accommodating us, ha? You came to the right place. Eh, matagal na kami hindi nakapunta dito ni Dad, eh. Oh, come on, come on. Come on in. Let's go! Come on! Yes, sir. We just got here. Safe and sound. Okay, bye. All right. Okay. Bye. Michael, Yes, love. wala ka ba naamoy? Ang alin, Lo? Amoy Maynila rito, ah. Okay, boys, listen up. Dito kayo magbo-bootcamp. And while you're here, you will follow all my house rules. Kung gusto niyo maging successful ang bonding ninyo, kailangan sundin ninyo lahat ng gusto ko. Starting with the first step. Step 1, disconnect. Ilagay niyo lahat ang mga gadgets niyo dito. Come on! Si serious? Kailangan ko cellphone, tawag si Mami. Guys, ako nang bahala sa mga magulang nyo. Gadgets in. Computer. Dito walang cellphones, bawal ang laptops, bawal ang video games. Kailangan iwanan muna ninyo ang mundo ninyo at tumungtong sa tunay na mundo. Balik manual muna tayo bago tayo magmaneho ng automatic. Gets? Ano pang hinihintay nyo? Ano po ito? Yung bichigang steam camera yan. Ang gamit yan, film. Yan ako natuto ng photography. Makinilya ang tawag dyan. At dyan walang save. Print agad. Paano po kung nagkamali kayo? Kailangan matuto kang mag-isip bago mo isulat ang gusto mong sabihin. Mga love letters ko sa lola mo. Pinapakita ng penmanship ang tunay na damdamin ng sumusulat. Mas nararamdaman mo ang gusto niya sabihin. Astig! Superman first issue! Wow! X-Men #1! Nakita mo pala ang SUV ko, ha? Hello, Michael. Ginawa ko yan para sa daddy mo. Sabi ko sa kanya, sakyan niya yan para marating niya ang lahat ng lugar na gusto niyang puntahan. Galing, Lo. Mataas pa ang resale value nito. Lo? Saan ko pa ilalagay to? Ilagay mo lang sa office ko. Michael, si Isabel, apo ni Manang Yoli. Isabel, si Michael, apo ko. Hi. Step 2, reconnect. Kailangan tayo mag-reconnect sa nature. Sa ating sarili, kailangan mag-reconnect tayo sa simplicity ng buhay. Kay bilis ng takbo ng panahon, ang mga alaala ng kahapon ay laging nariyan at maaaring balik-balikan. Umikot man ang umikot ang mundo, ang panahon man ay maglaho, paligid ko'y di magbabago at mananatili bawat gunita sa aking puso. Kasama ko habang buhay ang mga... Tingnan ninyo ang langit. Tingnan ninyo ang mga tala. Konektado silang lahat. Pero pag kulang ng isa, hindi kayo makakabuo. Parang team ninyo. Pag kulang ang isa sa inyo,
hindi kayo magtatagumpay. Isabel. Tuloy. Kay bilis ng takbo ng panahon, di ko man umikot ang mundo. Ay, naku, mga batang ito. Marunong pa pala si coach niyan. Hindi naman ganun kagaling yung coach niyo dati. Pero nagtiyaga siya dahil sa determinasyon, sipag, at tamang pagpapalaki. Naging champion siya. Hindi magtatagal. Magiging champion din kayo gaya niya. Tuloy. Kay bilis ang takbo ng panahon, ang mga alaala ng kahapon, bakit naging dalian at maaaring balik-balikan. Umikot man ang umikot ang mundo, ang panahon man ay maglaho, pag-ibig ko'y di magbabago at mananatili bawat kumita sa aking puso. Kay bilis ng takbo ng panahon, umikot man ang umikot ang mundo. Kay bilis ng takbo ng panahon, umikot man ang umikot ang mundo. Nagiging makwento talaga ang Lolo Nestor, lalo na pag napapaligiran ng mga bata. Alam mo ba, lagi niyang kinikwento sa akin. Nung bata ka raw, lagi mo siya kinukulit na magkwento. Mas masaya. Pasaway ka. Bad example ka sa mga bata o sabi nga nila, disconnect eh. Baka parents ng mga bata kailangan mag-date. Girlfriend? Ex. Hindi ka pa nga nakaka-disconnect totally. Actually, matagal lang tapos eh. Hindi ko na matanggap. Pero ngayon okay na ako. Naintindihan ko na. Kailangan mag-disconnect para ma-connect ulit. Lolo, what's step number 3? Love. Love like a child. Love freely. Ay, baka ilalamig ka. Hindi, okay lang. Else will follow. Okay, let's go, guys! Dalian nyo, mga traffic tayo! Go, go, go! Teka, nakalimutan niya ang gamit niya, oh! Isabel, Bakit? text kita. Sumulat ka. Okay, boys. Are we complete? Yes, coach. Nag-enjoy kayo, ha? Dito na lang tayo? Enjoy na enjoy. Si Lolo Nestor. Nakita niyo si Lolo Nestor? No? Ha? Sandali, bakit yun? No? No? Nestor! Lolo Nestor? No? Oh, sandali lang. Ito-tweet ko lang sa friends ko ang weekend natin. Kay bilis ng takbo ng panahon, ang mga alaala ng kahapon. Wow. Nalingaw na mo sa video. 3 lessons. Okay ra? Ninot ang istorya, di ba? Unsay lesson nga inyong makuha?
First lesson or 3 steps is, first is to disconnect. Disconnect from everything tanaw na tong murag pwede ra gyung i-disconnect. Ning panahon sa Kwaresma, daghan kay tag-angay i-disconnect. Di ba? Ang essential, mao'y angay ibilin. Kung sa kitong tulo ka butang sa Kwaresma, maninimba mapod kay 17 ra. Luya. Ang buhaton na to, labing angay buhaton, fasting. Dili magsigig kaon. Sa worldly term pa ni, lahi man ang fasting sa diet. Kisa diri nag-diet. Ang diet, di ra ka mo kaon. Ang fasting, intentionally di ka mo kaon kay imong ihalad sa Ginoo. Sacrifice, that's a sacrifice. Instead, ang imong budget sa imong ipalit bugas ug sudan ay mo na lang ihatag sa uban. Mao na laing giingon ka nato. Fasting, almsgiving, ihatag ang gamayng gasa ngadto sa uban. Unya, almsgiving sa pane. Fasting, almsgiving, prayer life. Ayaw ko ingna nga wa mo simba-simba pero di pud mo muampo. Sa ampo na lang ta. Kinsa ninyo diri nag-ampo matag adlaw. Saka na rin tabrad kay nanguros biya tabrad. Nguros baya ko dadayon kung largas motor. Hikap-hikap lang din rosaryuhan. Daog na. Paita, no? Luoy kayo. Kinahanglan disconnect sa ta. Mangutan ako ninyo. Ngano mangyong naata diri sa kalibutan, unsa may imong tuyo nganong niya ka sa kalibutan? Arita Pikasbi. Igsoon, nakapangutana ba ka nganong ni amang ka sa kalibutan karon? Nagunsa day ka diri sa kalibutan dong? Sir. Param sanay. Para mo sanay, oy, di pabuhag tang tanan. Niya kami ani way gamit. Ang mga pari way gamit. Loy kayo. Pwede naman po siguro mo sana eh. Ngano mang naata sa kalibutan? Para mabuhi. Para mabuhi. Nahan ko nito sa likod. Sir, nganong naaman ta sa kalibutan, sir? Aron magpakabuhi o maghatag og maayong sa atong isigataw. Grabe sad. Uy, pakpak naman dyan. Kanaman ha? Magpakabuhi og maghimog maayo. Last. Kanang dili mo tanaw na ko. Si ma'am, sa imong ikatubag. Nganong ni aman tas kalibutan? Para magpakabuhi. Para magpakabuhi po. Unya, nakabalo ba ka nga ang inyong tubag magpakabuhi, right? Shh! Minaw mo? Naminaw mo? Kung magpakabuhi ta, nakibalo ba ka nga dunay kamatayon? It should not be a question kaya we all know that we all will die. Kanya kayo tuyo ba yung magpakabuhi ba yung tapader? Unya mamatay man sa ta. Saan man na? Diba? Ang inyong gusto, ang inyong rason, di ako sa kalibutan, Father, kay magpakabuhi ta. Yes, you are right. Pero ang reality, ang tao, dili lang mabuhi, kundi ang tao mamatay sad. Kabalo ka na, no? Magluya lagi mong inguntag mamatay. That is the sad reality. Mo bitaw no minghoy kaayo mo, kay mo inguntag kamatayon, mura man tag Ayo, ano?
Dito ganahan mamatay. Ganong di makaganahan mamatay? Kay nawili sa pamilya. Nawili sa pamilya lagi. Kuan na pa'y mga goals nga kinahanglan i-achieve. Napakoy goals nga gustong kapuoton. Di ba? Tinuod na, sakto na yung mga tubag. Napay purpose, Dre. Na ako'y goal, nasa ako'y purpose. Ano sa man ang purpose? Kuan. All-purpose cream? Ha? Nindot yung mga tubag, insakto, ako ningon sayop, sir, ngano mang yung magpakabuhi ta diri sa kalibutan, unsa day tuyo na to? Aron kan badar aron ang mga daghan pang tabangan nga mga sa isig katawa. Exactly. Daghan tag matabangan. So, akong isay-say ninyo mga igsoon, ha? Okay. Thank you sa inyong tubag, sa inyong tubag nga gikan gyud sa kasing-kasing. Sakto ang tanang tubag, pero naay daghang kuwang. Akong dungagan, ha? Kamo isip empleyado sa Lamak Cooperative. Nagyud mo'y purpose, of course. Nasaan mo'y goal, napon mo'y mission, napon mo'y vision. So the cooperative, unya, ikaw po personally, nasa kay goal, right? Maunta yung mga tubag, gugma, matabang, sa uban. Mauna yung gibuhat, very wonderful. Mao ginay goal sa cooperative. Goal ni mo sa imong self, unsa man. Ako mga anak, gipa-eskwela, that's your goal, that's your purpose. Pero after all, di ba unsa giingon sa atong video? This is just a Hinumdum pa mo? Today is just a chapter of your life. So, muirog jud ta, di man pwedeng dili. Ingon si Heraclitus, change is coming. Change is ha? Ha? What is permanent is change. Di ba? Musugot kag sa dili, mausap ang tanan. Ang imong baga nga kilay karon sa sunod. Kamuray nag-ingon, ana ha? Ang imong baga nga lips nga puno kaayo sa lipstick. Mubaga gihapon na. Siguro akong height, siguro sunod mo sakan ako. How I wish. Pero no way. This is not the ultimate answer. Yes, you are all right. But, ang kuwang, the ultimate answer of this ultimate question, why we are here in this world? Yes. Serve God. To serve Him. Do you think you are not serving Him through your position right now? You are serving God. You are helping the people. Mauunta na ang labing importante to help God, to serve God. But there are 4 exact answers. First is to love God. Kaya balumana. Kinsa may ngon to love God? Yes, can you repeat it? To love God. To love God, unya 17 ray manimba. Okay pa ta? Or you are just kidding me? Okay. Unsaon nimo paghigugma si Ginoo nga wa man kay simba-simba. Magampo ra magmanguros. Love God na siya. If you love someone, unsay buhaton? O crush, na ako'y crush. Ganahan kay ko adto niya, unsay buhaton? Ha? Uy, unsay ngalan niya? Arito sa mga batanon be. Ay mga adili I mean napay mga maminyo. Kasi nang wa na minyo. Minyo na. Kasi wa na minyo. Siya ay mag-uyab-uyab padre. Nakay naibgan. Kisay naibgan. Tara si Sir gitudlo. Sir, nakay naibgan sir. Unsay nasluyo ko no. Kung kay balo ka sa pangalan niya, unsay imong buhaton? Inatulog man ni siya. Uy, inyo mangugipukaw.
Single magko ka, sir. Say pangalan ni mo, sir? Kuan, sir, Erwin. Erwin. Si Sir Erwin, nya single man ni siya. Kung naa siya naibgan sama ninyo unsa inyong buhaton nga kaila kaniya. Kuan, sir, nga ila-ilahon, sir. Ila-ilahon. Unya i-search, di ba? Stalk. Kasi mga stalker dere. Stalk sa Facebook. Search si sa ngalan niya mga stalk. Ma'am, kasi nga niya, ma'am. Sa ngalan, ma'am. Na dito oy tinuod ay ni tinud. Tinud anay man na. Unsa ni pangalan, ma'am? Kay bao ka, ma'am? Isulti, ma'am. Ala. Tanawa, naigo, sorry kay sir, tinuod ay nang imuha, sir. Ang akong gipangutana, kung naa kay naibgan, kung palaibog pa kaayo ka nga stage sa imong kinabuhi, di ba imong istok? Unya, pangitaon ni mo siya, ay siya di ang pangalan niya kay Maika? Aw! Pagpangita ni mo siya, Maika, hala si Maika, ganahan man ni siya mukaon ang iyang paborito kay Humba. Di ba di man? Para mag-good shot ka si buhaton. Magluto kag humba, bisag di ka kamao. Hatag humba. Para ma-impress. So kung nahigugma di ay ka sa usa ka tawo, when you love God, you should follow what are the commandments of God. Kay mao man kana ang Ginoo, mao may gusugo niya para malipay ang Ginoo, nahigugma ko sa Ginoo, akong tumanon ang iyang gusto, right? So, kung 17 ra ang nasimba, makaingon ba ta nga 17 ra ang nituman sa Ginoo? Kumusta maning 483? Okay na mo? Do you think you really, really, really love God? By just sleeping at your room every Sunday? Nag-ampo man sa kupader. Dili lang ko musimba, pero nag-ampo ba yapod kupader? Saba sa sila diha? Ano na diha? Di ba? Usahay, we learn to justify ourselves. Father, nag-ampo man ko, okay naman na. Unsay problema ana kisay nakinyo na sa inyong kaugalingon. Nag-ampo ba ako? Unsa may sala nako? Wa man ko'y gibuhat. Hinumduman nato, upat kasuko sa Ginoo, we are here because we should love God. Pangutanay mo self kung nakahigugma ba ka sa Ginoo. Ikaw na mo tubag ana. Second is to serve God. Sige, nag-serve man lagi tas co-op. Nag-serve man ta sa mga igsoong nanginahanglan. Nag-serve na ba ta sa Ginoo? Yes, maybe. Ang problema, lahi imong pag-serve. Nag-serve man ka kay gisultian baya ka. Kanang serve nga tinud anay ba? Nga wa na ka nagpaabot nga naa kay makuha in return. Mo na serve. Mo serve gani ka, tinud anay gikan sa gugma. Sa pangutanay mong kaugalingon igsuon kung naka-serve ba ka. If you fail the first step, love. Second step, serve. Napa, you cannot serve God if you do not really know Him. Diba? The more you know that person that you really like, pareha ni Sir, nga ganahan siya, iya jong pangitaon, kinsag yun na siya, ug unsag yun na siya. Kung ikaw nahigugma ka sa Ginoo, mangita jud ka, Lord, kinsa man jud ka, unsa man jud ang imuhang mga gibuhat, unsa man ang imuhang pangandoy, unsa man imong gusto nako, nganong imo man kong gibuhat, ay ako paningkamutan. Di ba? Hello? Anang duka-duka naman mo diha? Ha? Dili pwede. So, love, know, serve God. O ang ikaupat, kaya naman. Di ba na yung mo ganiha? Niari may Father kay naami purpose. Niari may Father kay naami goal. Naami plano sa mong pamilya. Yes, you are right. Pero, dili diha taman.
Di ba, ningunta? Naay kamatayon, wala. Kung manuktok ang kamatayon, ayo, ako si kamatayon, pwede mo at hana sa imong kinabuhi karon. Unsa imong itubag? Arita sa nga nang nagduka-duka. Ayo, ako si kamatayon, pwede mo sulod? Depende. Depende. Depende kung magkasinabot ha. Anong depende? Depende sa Ginoo, giyahan akong kuwaon. Depende lang. Anytime. Siya nagbuot. Thank you. Okay. Kisa dire, pero daghan kaayo nato, no? Kung mayon ganitag kamatayon, ay unya na, oy! Naapa ko'y goal. Ang akong mga anak, pa-eskwelahon pa, daghan pa kog buhaton. Unya na, sulod. Sige, unya na, kanang makahuman ang imong anak. Human na imong anak after 10 years. Ayon, balik na pod ko. Unsay imong itubag? Unsay imong itubag, nibalik na ko, human nag-eskwela imong anak. Dili pa. Dili pa ready. Ako ang kamatayon, nahuman na imong ingong kanauna nga pa-eskwelahon imong anak. Karon nahuman na imong anak, unsa na may imong plano, manukto ko nimo, okay ra? Dili pa ko ready, ma. Dili ko ready, ma'am. Dili pa ko ready. Kanus amang ka ready? Unya na nga ang akong mga anak makatrabaho. Pag humagtrabaho, balik. Pwede na ko, musod. Unsa imong itubag? Dili sa. Dili sa ano man. Napaidaghang mga pangandoy. Naghang kog mga plano. Unsay plano? Napaidaghang pangandoy. Unsa ang mga pangandoy? Panganlig ko sa kabuok. To serve God. To serve God. Wow, to serve God, ha? To serve God, unya kay manuktok naman jud ko. Isugo man ko. Ayo, na-serve na ka sa Ginoo pero manuktok gihapon ko. Dili pa ko ready. Gusto ko ka lang kita pa ko sa akong apo. Unsa may naani mo ron, anak? Wa pa kay apo. Ang apo di ara. Ang anak. So, after 40 years, mo balik ko, nanganak na imong anak, nanak kay apo, sa imong itubag. Okay na, ready na. Ready na. Kanawa? Kakuha mo sa pattern mga igsoon. Daghantag mga valid reasons. Ang tanan balido pader, ang tanan importante kaayo pader. Dili pwede, I am not yet ready. Unya, ang kamatayon sa tinud-anay lang. Moingon da ay siya nga, sige mo likay lang sa ko. Sige mo balik lang ko nimo. Wala day. See? Kabantay mo? Di ba disconnect? Kay dapat ang second point to connect ourselves to the ultimate creator. Dapat ang atong una-una o kasing-kasing naa niya. Kay to know God, we must serve Him. Kay pag-abot sa ikaupat, nga mando niya diri sa kalibutan, to God, to love God, to know God, to serve God. Ang ikaupat is to get back to God when we all die. Kay mosugot kag sa dili niya. Unya na dili pa ko ready. Ayaw usa. Bisag unsaon pa na nimo likay kung moabot ang panahon, kuhaon jud ta. Kay ngano man kuhaon ta? We are not the owner of our life. Nganong nag-enjoy lamang ka diha. Nakalimot na ka nga ang imong kinabuhi hinulman lang gikan sa Dios. So, nganong gausik-usik ka? Ang mga grasya
Wala giatiman pag-ayo. Busy man ko, Father. Dili ko makasimba ang 483 kabuok ninyo. Dili makasimba og Domingo kay nga naman. Manglaba, magpatutoy, manglaag mi sa mall, mag-enjoy. Wala ko naingon nga sayop na. Pero ang pagtuon na to sa Ginoo, to know God, to serve God, to love God, asa man ang Ginoo sa imong kinabuhi. Nga Domingo na lang man imong day off. Unya, o kuhaon na imong trabaho karon, hay man ka. Musimba na ko, Lord. Lord, musimba na bitaw ko, Lord. Tabangin ko, Lord. Pikat ni mo, karon lang. Ngayon, nindot gigingon nga, napakoy goal para mo serve sa Ginoo. Nindot kayo na. Okay pa mo? Do I follow this 5-minute water break? Okay lang? Or mo padayon ta? Padayon na lang ta, kay gutom na pader. Sige, kani mas seryoso na ni siya. Okay pa mo? Okay. Seryoso na ta nga topic. Chapter 2. Kabasa mo? Makabasa mo, unsa man na siya? Audit. Naamoy na dire? Kana may paborito ninyo, no? Audit. Lahi po to si Odette. Katong bagyong Odette. Lahi man to. Okay. Aritas audit. Each one of you should, I think, naamoy na nga responsibilidad, right? Audit. Pero ang gimin ako nining audit mga igsoon, lahi, it is a 5-letter word. Letter A, assess your heart. Tanawa ko no imong gugma. Tanawa ko no imong kasing-kasing karon kung asang dapita. Di man ta kakita no, but we can feel it. Usa kay gipitik sa akong dughan karon. Chug, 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 chug. Kinsa ang naa sa pinitik sa imong dughan? Assess your heart. Meaning, to evaluate your interior life honestly. Ha? Evaluate ta imuhang kasing-kasing karon. Okay pa ka? Pangutan na imong tupad, lingi asa. Pangutan na, okay pa imong heart? Pangutan na. Ha? Okay pa ka sa imong heart? Ay, dili nang yaga-yaga. Seryoso ba? Ha? Dapat tinudan na nga tubag, ha? You assess, Igsoon, sa inyohang cooperative, sa Lamak, you assess your assets. Pilay assets ninyo ron? Billions. Right? Much money. Dato. Mga igsoon, sa inyohang cooperative, dato kayo mo, right? Di ba billions na mo? Grabe. Nalipay mo. Imagine na kadaghan ninyo. Importante kayo na ha, kamong tanan matag-usa, play a vital, important pagyod, vital na role sa inyohang company. Because you assess assets. Kaya baluman sa mo si assets, right? Kanang naan ninyong tanan. Liabilities. Apil po na. You assess your discrepancies. Unsay mo sulod nga income, pilay mo gawas, pilay ginansya. Right? Ba di ba mao nang matrix ninyo? Napa mo? Pangutana. Mao na sa negosyo. Pero ari sa Lent, you assess your heart. You assess your pride. You assess your resentments. You assess your fatigue and hidden sins. Kanang naasi mo kasing-kasing ba? Mao ni panahon karon na para sa atua, personal. So kinahanglan makasulod ta na. Tanawa ko no imong garbo. Tanawa ko no imuhang kahambugiro. Tanawa ko no ang imong mga sa. No? Before God corrects your life, He invites you to examine it. So, eksamina inyong kasing-kasing igsoon. Kumusta ah? Mao nay
Meaning, sa audit, letter U, uncover hidden compromises. Kinsa ninyo diri mahilig kayo mag tabon-tabon. Hala, sorry kayo nakahimo magugin ani. Anya imingon din imong kauban, ayog saba ato-ato lang na bay. Ha? Expose small moral leaks before they become scandals. Naakay nabuhat nga sala sa kumpanya. Pero imorang gitago-taguan. Naana din no? Basta hilom kayo, naagyon na. Okay? In finance, in business, small errors become major losses. In the soul, small compromises become character erosion. Hoy, kana bitong ginagmay lang ba niya? Pagkadugay na anad mo kaginagmay, pwede naman daig dinag ko, pwede dakoon na lang. Wa man day problema sa gamay, may pay dakoon nato ni. Kung example lang ha, no offense meant, dili ni para inyo, this is a general context, manguha ko, gamay, huy, way na kay baw. Pwede dakoon na lang, wa man day na kay baw. Nagkadugay, nagkadako. Nindot kayo. Okay raman di ay ni. Gamay raman. Pwede ran tag magtabi dire. Pwede ra sa tang manglibak. Ha? Harsh treatment of clients. Ginagmay lang ni. Bitaw kabalo si sir. Sabot-sabot lang gud ta. Letter D. Detach from false security. Kung sa maning mga security nato sa kinabuhi, kung feeling secured kaayo ko kung napa mo? Feeling secured ko kung daghan ko tinood na? It depends. Secured kay ko kay daghan, kay kwarta. Napa? Position. These are the false securities in our life. Possession. No offense meant to all of you nga naa sa posisyon. Usay hambugiro ta. Ay kung sulay-sulay ako ra ba'y naglingkod din Di ba? Hambugiro sa posisyon. Wala ko ningon ha, kung gamiton sa di maayo mo na problema. Posisyon na ako sa katungdanan. Salary. Mas dako pa kong sweldo nimo. Basing paliton ta ka. Basi ni baligya ta ka. Di ba? Recognition. Ha? Grabe kay na siya, grabe gi-recognize yun na mo siya. Ilado kay na, maayo kay na siya. Kana na yun siya. Ang number 1. Kamu na lay sumpay. Number 1. Control. Shh. Shh. Ay tulog-tulog, ako ra ba nag-control nimo? I-remote control ta karon. Remote control. Ang tanan usara push button lang ang tanan. So, kinahanglan usay na tayo na nga batasan. That's pride. Garbo kay na mga igsuon. Detached from all this false security. Okay? Hinamin ko no, kung naa ka ana, what if all of this tomorrow will disappear? Na parang bula lamang. Unsay may tabo nimo? Unsay may tabo nimo? Pangutana, example lang yun ha. What if maggunob ang kalibutan? Wala na tanan. Apil ang ato ang co-op. Wa tanan. Pag sa man ka. Ngayon ko pangandoy nga akong anak magka-eskwela, magkudulta, father. Wala naman. Saan naman ato na? See? See the meaning? Kaning tanan, mulabay lang. So while you are here, do good. Tarunga. Ayaw pagbulakbol, ayaw pag-abusar. Pagbuhat og maayo kay ang tanan, lumulabay lang gyud. Hinumdum mo sa pandemic? Nagtuo ta 1 week or 2 week, 3 weeks, 1 month. Pilay tuig gidagan? Almost 3 years. Nagtuo na itang mahitabo to. Wa.
Dito ko sa panahon, asa ko sa panahon sa pandemic, asa ko. Tuwa ko sa Perpetual Soccer Hospital. Nagtingkagol ko dito kay everyday na ay mga matay sa COVID. Father, kinahanglan ka diri kay mamatay na siya. Hilugi. Nagtinga na. Uy, ako mismo morning nahurot akong buhok. Kay kapoy kay sige tubang og minatay. Kapoy kay katubang og himanatyon na nagtinga. Father. Karon mangita kag father kay kamatyono na ka pero wala pa ka namatay. Kakaila, way simba-simba. Nga naman na. Hadlok. Og last minute na hilugi para malangit. Luoy po na mo mga pare. Uy, ayaw mo paghihingon ana. Dili biya sa'yo tao ba? Masakitan po ba? Nabi mi heart. Assess your heart. Di biya mi. Sus, ginugihimo naman mi niyo. Pare karon, padir, kinahanglan ka padir. Pikat ni mo. Huh? Invest in the eternal. Sa audit, letter I, together, invest in the eternal. Kusog kayo mo mag-invest og negosyo. Ma'am, unsay negosyo ni mo, ma'am? Wala ko ningon sa'yo pang negosyo, ha? Wala ko ningon. But you should also invest in the eternal. Meaning, you redirect your energy toward what lasts forever. Diba? Ningon to ganyan, today is just a chapter of your life. Walay magpermanente because ang tanan matapos og lumalabay lamang. Pero unsay nagpabilin? Forever ang eternal nga gipaabot og nagpaabot kanato. Asa man na siya? Hello? Wa na joy tingog. Hello? Asa man ang eternal? Sa langit lagi. Makunsa man ta diri. Nganong okay, mangutan ako ninyo. Invest in the eternal. Kitang tanan gusto mo ato sa langit. Gusto mo di? Pero di mo manimba. Gusto, sige, simba mo. Pero gusto mo mato sa langit, right? Yes! Pero before ka mato sa langit, kinahanglan man sa kang mamatay. Ayaw lang lagi na kayo. Dili pa lagi ko ready. Anong mabalik-balik pang yutaan na? That is a problem. We must be ready at all times. Nganong mag-unya-unya pa mangyod. Ayaw na naglikay-likay. Kay maunay tinuod. In our co-op, not all investments have equal returns. O say, logi pagyod. Dako kay ko gigasto. Pila ramay ni sod. Right? Pero sa investments, nga to sa langit, ang gikinahanglan, tapulan kay tamo ampo. Ampo lang yun. Wa na'y bayad, uy! Libre ka na. Ampo, simba. Mawalag naman kag 20. Sus, 20 na pagyud ka to pag yung gision nga baho kay gigas market. Pero ang 500 dito ra gilabay-labay sa bulangan. Tuara, naigo na. O kung dili, iduwa lang o kung saan sa online. Tuara. Scatter. 500, 1,000. Pila raman na ka minuto o second sa scatter. Anisay tabi, kisay tig scatter dire. Ay nata. Baka kon Lord, naraban rin si Lord. Mga scatter gamers. Hello mga scatter. Kanang dili mo tanaw na ko, mauna na. Kanang dili mo tanaw. Hello. Di mo tanaw, mauna ni. Ha? Mauna siya. Ang inyong ginabuhat, lingaw-lingaw, wala ko lingon sayop na. Ang problema nato, we are not focusing on what is the thing we should do to focus. Disconnect sa mga scatters, disconnect sa mga dili mao, mga ubang buhat nato nga gausik-usik lang ta sa gasa nga gihatag sa Ginoo kanato. Invest on the eternal.
Buhata igsoon, ayaw paglangay-langay. Ampo, wa kay gastuan na, oy, igura ka mag-ampo. Pero dili lang pud ampo nga manguros lang. Istorya na sa Jollibee. Nay, kusok kay mo ka og Jollibee dire. Na, kaon, maulaw man sa manguros. Ang iyang gihimo, iyang gihulog-hulog iyang kutsara sa ilawom sa lamisa. Uy, nahulog ako, kutsara, kadyot lang, pagpunit niya. Adto siya nanguros sa ilawom kay maulaw siya. Kisa hindi maulaw manguros. Kana bang manguros nga? Pino kaayo kay gikaulaw niya nga manguros siya. Ay mo pangatawa basig inana mo. Ayaw in taon ha. Nganong ikaulaw man natong gugma sa Dios. Ikaw mismo gugma ka. Gihimo ang imong dagway pinaagi susama kaniya. Inana ka importante. Ay himuon kaniya pareho kaniya nga nagsayo-sayaw nga unggoy. Sugot ka. Katawa ra lagi mo. Hinimo man po na si Ginoo. O himon kag bitin. Sugot, hinimo sa na si Ginoo. Pero kita gihimo gyud ta sama sa iyang dagway. Inana ta niya ka pinangga, pero ang pangutan nagipangga nato siya. Wala oy. Mugay kay simba-simba. Balikod yun na simba-simba, no? Prayer, integrity, mercy, these have eternal dividends. Mo unfold pa na. When you pray, when you give thanks, when you share your blessings, di ba? Kung muhatag kag piso, mubalik sa imo ang kapila. 100-fold. Daghan na ninyo diri naghatag. I know. Dili po tanan nga walay simba-simba. No? I know, in secret, daghan ninyo nag-share sa inyong blessings, right? Di ba nindot kayo ang feeling? Kung makatabang ka sa taong, katong tawog yun nga, dili makabalik og bayad nimo. Kana mo nindot. Mao na investment, di ba? Ang investment sa kalibutan, kinahanglan na atay dagang returns. Di ba? Pero ang tinuod nga investment, eternal investment, bisag sakit, ihatag. The more kang imong itugyan, imong kaugalingon, the more nang mo balik nimo. I tell you, ultimate happiness and inner peace nga dili mapalit og billions. What is money if you cannot buy sleep? Daghan kag kwarta di ka katog. Mag-alingasa ka. Daghan kayo kag kwarta pero wala na kay appetite. Way gana mo kaon. Saan man na? That's useless. Daghan kag kwarta pero naglibog na ka sa imong kinabuhi. That's useless. Amo na. Nganong mag-invest man gyud ta aning kalibutan nga. Lumalabay raman lagi ning tanan. Not all investments we call returns spiritually. So do these things. Letter T. Sa audit. Importante, ma-transform through repentance. Hinulsuli ang inyong mga sala. Ayaw nagpadayon, kay kabalo ka nakasala ka, ayaw nagbuhat ka pagbalik. Kung nangumpisal ka, uy, paning kamot. Wala pa ningon nga, dili kita makasala. Kay tao ra ta makasala ta. Masayop ta. Pero, paning kamot ta, nga mo barog, o mubuhi. True audit ends with correction. God does not audit to condemn. Ang Ginoo, nagpaabot ka nato sa kanunay. He audits to transform you. He audits, repentance is not a shame. So ayaw ka uwaw, ayaw ka ikog, ayaw kahadlok kung maghinulsol sa sala. No? Balik ta sa Dios. Kay ngano, mas malipay ang Dios sa tawong nagmahinulsolon. Makasasala nga tinuon nagbasol siyang sala, mas ikalipay na niya. So karon nagkumpisal, uy, isulti ta ng sala ninyo. Labi na nga balik-balik nga sala. Sumbong tanan. Tanan gyud. Kay magsugod ta sa Semana Santa nga duol sa Ginoo. No? Kay ang sala mo'y makapadistansya nato sa Ginoo. Repentance is not shame. It is restoration. So, this is our
spiritual audit. Okay. Okay pa mo? Okay pa? Duka na. Gamay na lang. Si Kristo natintal. Gitintal siya. Pero, mo ni, tintal niya. Bread, temple, kingdom. Ako lang nilakturon ha. Kung si Kristo Ginoo, anak sa Dios samahan, Ginoo siya dili. Ayo. Wa na gitao diri da. Hello. Kung si Kristo anak sa Dios amahan, Ginoo, gitintal. Ginoo siya, gitintal pa siya. Ikaw, gibuhat sa Ginoo, tintalon dili. The more nga gitintal. Pero si Kristo gitintal siya sa tulo ka butang, bread, temple, and kingdom. Kaning tanan wala siya napadala. Pero kita sa tentasyon kanunay tang mapadala. Kanunay tang musod. Ang yawa dili mo ingon nga pagpakasala, ang yawa mo ingon, deserve ni mo ni oy. Deserve ka na kabutang deserve. Post na yung Facebook. Ha? Importante kayo. Deserve na ako. Ha? Signs of spiritual starvation. Irritable. Nay mga irritable? Nay mga saputon? Dagana eh. Naa. Prayerless. Cynical. Kana cynical. Kana bitong negative kaayo. Kaya naguna-una na nga ay ayaw na lang gyud kay bati jud na di tay makuha na. Puros na lang na ka negative tanan. Ang imong una-una dili na lang gyud mao. Wala na lang gyud maayo sa usa ka tawo, no? Prayerless. Way ampo-ampo, I hope magampo na ta ha. Kanunay. Always comparing. Sige kumpara. Naman siguro may friendly competition diri about comparison sa mga branches or high ranking. That's another thing, no? Always comparing ka nang magsige compare ba nga nganong mas nindot lagi ang color sa akong buhok kaysa imo ha? Nganong mas straight akong buhok? Nganong mas dato ka? Nganong mas puti ka? Nganong sige compare? Ayo sige compare. Kay kitang matag-usa nato gihimo nga unique sa Ginoo. Lahi imong gasa, lahi imong talento og abilidad. No, lain-lain ta. Sige og pangigi og emotionally numb. Dili tanan kapoy sa lawas. Kitang tanan gikapuyan na. Pero mas naay kapoy ang atong kalag. Ngano man, wa may ampo-ampo. Kung tambok atong lawas, ang atong kalag nagniwang. Luoy kayo. So kinahanglan na nga atong inorish. Part 2, integrity and identity. Sa inyo ha, okay ra ni, gamay raman, walay makabantay, sistema magyud ni. Small leak sink big ships. Hinumdumi ang Titanic nga salida. Tanan nakakita ang Titanic, right? Balik-balik pa niyong tanaw. Unsay hinungdan nga nalunod ang Titanic? Naamang si Rose ug si Jack. Ha? Nagpakasala manggod sila partly. Pero nabangga sa iceberg. Buslot gamay. Shh. Naisala, buslot lang gamay ang barko sa Titanic. Hinay-hinay o kalunod. So ikaw karon, kitang tanan, kung naay kamayng buslot nga sala, hinay-hinay gyud tagkaunlod ana. I hope likay ta. Naan niyo diri nga nag-ipon-ipon. Ikumpisal na, ha? Delikado. Nag-ipon-ipon mi pader. Na dito, may interview ko sa Kaslonon. Father, magpa-interview mi kay Kaslon mi. Oh, sige. Tag-ano na nako ni.
Klaro tani, unsa man mo uyab o nag-ipon? Unsay tubag? Nag-ipon nami, Pader, na ami anak tulo ka buok. Ah! Tulo na inyong anak, karon pa ka magpakasal? Ngano man, unsay rason nga nagduha-duha? Tanawon man ko na mo, Pader, kung makaanak ba, yun mi o di. Kung dili mi makaanak, dili mi mapakasal. Ah, kasigurista ni mo, eh. Nyahuman, Pader, lisod man kayong mapakasal, Pader, kay o mag-away dahi mi, dili dahi mi magdugay, at least magbulag dayon mi. Sakto na. Yan na pa. Dili lang sa mi mapakasal, Pader, kay wala pa manggon mi kwarta. Mangutang unta mi sa co-op, napuno naman kuukuan sa co-op. Wala lang sa amin ng pakasal. Hangtod karon 20 na katuig. Hinumdumi, small leaks sink big ships. Wa kay padulngan, ana. Nga naman, naguna-una naman ka sa imong personal. Ha? Instead, musalig ta sa Ginoo, kay naay Ginoo, wala. Kani, sa mga highly ranking position, managers, o kung sa pa mo diha, do you correct privately? Kana na kay gikalagutan, nga naman yung ka. Huh? Naay mga managers dire, mga highly, kuan nga, stricta kayo. Dahil na! Nga nung gikasabaan ka, do you correct properly, privately? Do you appreciate publicly? Hoy, nindot kayo ang imong gibuhat kaniya. Salamat kayo ha, imo ko gitabangan. Kana. Learn to appreciate things. Do you build trust? Nabay salig ang matag usa? Nay isa sa magihatagan ako M. Louvillier Group of Companies. Niyon sila. Trust no one, Father. Trust no one. Ngano man? Kaysa ilahang trabahoan, business man sad sila, Louvillier, magatubang sila og kwarta. Magatubang sila og alahas, gold. Uy, kisa may magbantay, ana. Kisa may mo-audit. Nay audit officers, pero dili man at all times ma-monitor. Di ba? Mausad na. Kamo na amoy trust matag-usa. Nabay salig. Dapat lang. No? Leadership is influence of the soul, not just systems. So kung kamo mga leader, mag-influence mo og kaayo. Maayong relasyon. Part 2. You are more than your position. Mo na akong gingon. If tomorrow mawala ang imong trabaho, mawala pod ba imong value? Kung mawa imong trabaho, just think of it. What if mawa akong trabaho? Naa pa ba ko'y kredibilidad nga mabilin? Nga mo ang tao nako, maganahan ang tao nako, ug musalig ang tao nako. Basig mawa sad. May ragyod. May ragyong nahitabo na niya. Basig ka naon na hinuong kasi mong kauban. Bati kayo, no? Inumdumi, your worth is not a salary-based. It is a grace-based. So dili na nagdako imuhang sweldo karon tungod kay maayo ka. Grasya ka na gikan sa Dios. Okay? Pila na? Time check? 11:30. Sige, group sharing for 30 minutes. Okay lang mo? Okay? So, mo share sa ako, dayon, kamo na dayon. Once akong kinabuhi, nindot kinini ay sentimental, no? Sa akong kinabuhi, mga igsoon, no? Wa pa ko magpari sa una. Ganahan ako mag-Madri. Oh. Kadiyot lang. Tawa lagi, mga tawa dayon ba? Ganahan ito ako mag-Madrid, di man ko dawaton. Bitaw, nagtrabaho na ko sa una. Graduate ko og computer engineering nga kurso.
5 years. Trabaho. Unya, nagsigi ko og ampo, Lord, unsa man gyud Lord hangtod karon manggugoy trabaho. Lisod kaayo. I'm from Mindanao, Zamboanga. Kabot na ko Cebu, daghan kaayo job opportunities. Libog ta asong apply. Ng-apply ko 1 month, 2 months, 3 months, hangtod 3 months, wa man gyapon nanawag. Kalisuda uy, kapoy, kasurindiron ko. Akong mga classmates sa una, nangaminyo na. Nanay mga anak. Wow, kanindot. Hasta ako, wapa ko'y uyab. Unsa man yun, Lord, uy. Hasta ako, way trabaho, way uyab, wala tanan. Kasurindiro na kay ko. Lohod diya si Basilica. Sige ko kananag sa tunin niyo. Sa man yun niya, kaway lami, kinabuhi. Kakapoy. Pero ikaw, Lord, kung unsa imong plano, musubmit ko. Unsa imong gusto para nako. Wadyo ko kay Pao nga akong pariun. Mao to nga, laktawan na lang ko istorya no kay maugmaan ta ni. Nabot ang panahon, nakasud ko sa usa ka community. Dito ko nagka-join sa usa ka charismatic Oasis of Love. Kailan mo? Tatay Dodong. Nabot siya dere. Nihilak ko. Ikaw mao ba? Ganong nihilak pa ko na bayot na siguro ka? Kung ang Ginoo gyud imong ablihan, let the Lord come into your life. Open your heart. Biyaan akong trabaho. Okay. Manager naman ko sa una. Ibiyaan ako. Huwag ko'y kwarta. Huwag ko'y sweldo. Ikaw bahala na. Okay na ni. Kay I can feel God's presence journeying with me. Lord, unsa magyud nimo, ganahan lagi ko marig sa simbahan dapit. Ganahan lagi ko mo serve nimo. Unsa ni? Di ko kasabot. Every day I go to the oratory to pray and kneel before Him. Crying, Lord, kabagi ko, bukat kayo. Wala ko'y pamilya, ako lang usa din ni. Huwag ko'y kaunon. Nag-cross ni Kristo. Nagtanaw ko sa iyang lawas. Nagkadugo, tanan. Ko, Lord, unsa magyud imong plano? Wala ko kay bao, tudloy ko, giyahe ko. Yung makakita kong pare, magagiagi. Nindot naman anak niya, uy. Dagko kay cross. May kay istorya. Nindutan, hinahan lagi ko anak. Hinahinay ko kable. Hinahinay ko biya sa akong mga gusto. Hasta siya akong gibiyaan. Of course, kamura na Ikaw kumaw man dahil mao man kaha ni. Lahi man ang kalipay ang ginhawa nako. Murag lahi lagi gyud. Lord, di ko kasabot. This is highly. This is a calling. Mo na ni tawag sa bukasyon sa pagkapari. Ingko Lord, murag na di man ko ganahan mahadlo kong masayop ko. Basin og ibog raning ako nga mosulod ko seminaryo. Sayog ampo for another 2 years. Nangita pa ko, Lord, di pa ko ready. Pareha ninyo ba? Di ba lagi may ready? Ako po di pa ko ready, Lord. Dili. Manrabaho ko balik kay naglibog lang ko. Na ako sa stage of denial. Di pa pwede. Pero ang Ginoo, kung gitawag jud ka dihang dapita, sulod sa seminaryo. Nakadungog ko sa tingog? Wala. Nakadungog ko diri sa kasing-kasing. Because I prayed so much. Lord, teach me. Use me. Everything unfolds. Mao to nga nihilak yung kumayo. Biyaan ako tanan. Biyaan tanan. Hastang gusto nako nga ganahan ko mo serve lagi. Mo serve unta ko sa community. Dili lang ko kay malipayon kung mag-serve diri. No. God is calling you to a higher calling. Kung Lord, dili man ko ang ngayon, ana, Lord, pari man na, gusto lagi kong magmadri. Gusto ko magpari, pero mahadlo ko, kay makasasala man kong dako. Nayung kinsa man dito, diri walay sala.
kitang tanan, makasasala man. Gingnan ko sa pare. Ayaw kaguol. Pareho raman ta makasasala. Ang importante, abli ka. Dawata kay ang Ginoo mismo may nagtawag nimo. Wala ko'y kwarta. 8 years may eskwela. Unsaon man ako ni? Tanang kalibog nimo. Dili pa na matubag. Ayaw pagdali. God will see you there. Karon na ako dili. Lisod. Lisod ang pare. Yes, hasta karon lisod kaayo. Pero nahadlok ko no. If God has journeyed with me through my difficult times, karon malibog pa ko, no way. Bahala siya diha. Iya man ko. Siya mo ay bahala. Siya may tagiyas tanan. Yes, lisod. Walay kinabuhing hayahay. Tanan, lisod. Pero kung naay Ginoo, mas labaw kang dili mahadlok. Siya may nagbuhat. So kanay imong pagka ikaw karon na kay purpose. Pasud lang Ginoo sa imong kinabuhi igsoon. Ayaw usik ka. So gamito na to ni sharing sa kinabuhi. I would like to ask saan man ipag-group ha. Napatay oras gamay 30 minutes para makashare ang tanan. I think mag-ihap ta og counts of 1, 2, 3, 4, 5. Kunya 1, 2, 3 o 10 na lang siguro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hangtod dito, kamo lahi pong 10 diha. So tanang 1, tanang 2, tanang 3, 4, 5, 10 pagtapok. Sharing, ha? Okay, unsa may i-share ninyo? Ang matag sharer 3 minutes or less. Unya, no judgment please. Walay hukmanay, walay kumparahay, walay bati nga una-una kundi maayo lang. Confidentiality. Kung naay mo share nga personal kaayo, ayaw nag-share sa uban. Inyo ra na. Ha? Let everyone be open and trust. Okay. Mo ni buhaton. Guide questions. First, unsay pinakalisod nako nga kasinatian o hagit diha sa pagpanrabaho sa trabahoan? Asa ko karon sa akong relasyon sa Ginoo o sa igsoong Kristiyano? Ikatulo, unsay kahulugan aning recollection para nako o para sa akong kaugmaon? Okay? So naay sa usa ka grupo naay usa ka mo lead, facilitator, may mo facilitate unya if possible, siya na lang sad siguro ang mo share sa big group unya. Ha? Okay, very easy, ayaw mo kahadlok, just be open. Sige, magsugod ta, counts up mo dira, magsugod. Lahi nga grupo 1, 2, 3, 4, 5, 6 iyan na lang ha, ng 10. O sige, pwede ra sad. Maggrupo na lang, pwede sad. Pwede sad no, 10 mo diha, 10 mo dito, 10 dira, 10 mo diri, pwede na. Okay? Sige nya, pick a leader para mo ay mo facilitate. Thank you. Okay, so mas convenient mo nga ang tapat-tapad na lang. Okay, so diri depita 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 forward. Sige. Para ma-10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Palihog ko diri sa kuan be, asa man tong HR. Palihog ko kanang mob diha nila. So 10 ya, kamo dire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So kamo sad. Ari lalabang. Ya, magpili na lang mo kinsa inyo hang facilitator. Sige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O kamo, sakto mo. Sakto mo. Forward mo, Chi. Diri, Chi. Forward mo.
Apil man mo dire. Kamo ba? Ya, magkuan mo kinsa mo facilitate 2, 4, 1, 2, 6, 7, 8, 9, 10. Okay na mo. Ato bang mo dito? Ato bang? Sam, okay lang 10? Okay na? Ang kari. 10 na mo? Maningkamot mo sa onyo nga magkatubangay mo. Kisa inyong facilitator. Kisaman. Kaya lagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kotob niya. 1, 2, 3. Ato, balhin mo dito. Balhin mo dito. Okay. Muhangyo sa ko ha. Dili biya ni siya tiyanggihan. Simbahan ni siya. So please, minimize your voice. Kunya, kung naay mo sulti usa, maminaw gyud dili magtabi ha. Salamat. Okay. May facilitator. Okay na mo diri na po. Saman. Okay, 1. Isa yung facilitator. Ikaw? Ikaw, Silvin. Arika. Kamu niya, usama ka grupo. Isa yung facilitator. Ha? Ikaw? Ikaw, facilitator. Okay ya, juteng kahilom ko no. Pwede ka ng hilom? Pwede hilom? Hilom sa ko no, hilom. Hilom sa ko no, hilom. Nindot malagi kaayon sa kanya pagpamalandong kung saba mo. Okay? So, for those nga na-organize dag 10, yan na may facilitator, you can now start niya. Mo na to ang basihan nga mga pangutana. No? Wala man ni igo ang mga maminaw. Diba? Okay, so at this time, make it serious naman sa serious na to. Okay? So pwede siguro nga gistorya nya wala lay saba. Madana to na. Okay ra ta way saba. Pwede siguro ang facilitator, kopyahan ninyo ni siya, kuan ang question ba? So, number 1, unsay pinakalisod nako nga kasinatian o hagit sa pagpanarbaho sa trabahoon, no? Number 2, asa ko karon sa akong relasyon sa Ginoo ug sa igsoong Kristiyano. Number 3, unsay kahulugan aning recollection para nako ug para sa akong kaugmaon. Guided na? So, pwede ang facilitator bitaw? Kana picture ninyo ya, mo na inyo hang i-facilitate. Makakuha na mo? Mana? Okay. Aron ang dunay time o tawagon ang facilitator, mo to siya mo hatag sa insight. Okay?
Hello! Hi! Po, okay na mo? Sige. I suppose umana mo, karon manawag tag 3 to 4 sharers sa mata group. Or ganahan mo, kamong tanan, ako ipashare. Ugwa pa mo gutuma. It's already 12 o'clock. Pero mo share lang ta, dahil human maniud to. Alas 12 na. Sige, 15 unay mo share na to. Dire, first group to share. Second, si ma'am mo share. Sige, thank you. So, mayong uto sa tanan. So, ako mo share sa among group. So, ako itig paminaw. Okay? So, laray kan. So, sa whole rani, wala ni gipagpangan ako. Okay. Number 1, ang pagpasabot na noon say pinakalisod na atong kasinatian o hagit sa pangrabaho. So, kumbaga, challenges at work. Mo na siya ang pangutana, no? So, ako lang ni sa hula, the speaker shared her biggest struggles are work-related, especially in handling staff and maintaining good relationships. So, na nagpagawas. Even a small mistakes daw, like incorrect, yang i-post sa social media, yung mga yahang staff. Oo. Which create a pressure para niya. So, she also experienced being assigned far from her family, which made adjustment difficult and affected her rest. So, yung kapawayan, murag nabaguhan siya, kay giasan siya glayo. So, despite these challenges, she remains thankful. So, ikabala ka, babae mamitanan. So, din lang ko mo gamit og hike, mo magid laki, di ba? So, she remains thankful for her family and her job. So, pasalamat gyapon siya sa co-op o sa iyang pamilya kay nakasabot sa iyang trabaho. She also grateful to Lama Cooperative for supporting her family, especially financially and during katong pag-hospitalize. So, na nagpasalamat ug nag-share na. So, these experiences made her stronger and more resilient. So, muna mo sa number 1 sa mong grupo. For the number 2 na kwan, so, asa ko karon sa akong relasyon sa Ginoo o sa igsuong Kristiyano. So, relationship with God and others. Muna yung question, number 2. So, she expressed that although she doesn't always attend church, so di siya tingsimba, she continues to trust and call on God through prayer. So, maampoon gyapon siya, bisawa siya ni simba. So, at times, she feels tired and unable to pray consistently. So, napod share na, say, makalimod ko simba, usay, kalimot po ko muampo, pero kabala ka, musimba daw siya kung mauna na ng Ginoo. So, she feels tired. So, but she still surrender her worries and struggles to Him. So, yagya pong i-share tanan niya ang problema o struggle. So, pasalamat, she remains thankful to God and continues praying, especially for her family, including her child, whom she sometimes finds difficult to understand. So, naay nagpagawas na yung anak, di sila makasinabot. So, yagin nagyang giampo gyud na unta matarong na. So, her faith helps her keep going despite life challenges. So, motong number 2 sa among grupo. For number 3, unsay kahulugan aning recollection para nako o para sa akong kaugmaon. So, meaning of recollection for her future. So, for her, recollection is a time to reflect. So, tanan kita natadiri para mo reflect sa to ang mga kanitian. Sorry for the and redirect at all our problems to God. So, ato'y direct ang atong problema sa Ginoo. So, naragid ang Ginoo. Karon, naragyod sa tunga tubangan. Si kilid, ha? So, she tends to keep her struggles to herself. Nagin na to, atong problema, ato gigaangkon. So, no, i-share na to na. Bala, magyaw-yaw ka diha. Basta i-share yun na. Pero makaibaw na problemado ta. Pero, share bito ni God. She tends to keep her struggle through herself but acknowledge them through reflection and prayer. So, ato na lang naiampo sa Ginoo, ha? She believes she's still blessed. So, bisag unsa pa atong problema, una na, blessed gyapon ta. Okay? So, blessed despite hardship and sees recollections reminder to stay as grateful, strong, and faithful. It helps her focus on positive and not let difficulties affect
your negativity. Thank you. Thank you so much sa Group 1. Salamat sa inyo sharing. Nindot kayo, no? Well, daghan na. Naandaw nila diri nga wa makasimba pero nagampo lang. Well, okay na siya at least nagampo pero if possible, unsa may kalahian sa misa, no? Ang misa naagyod ang lawas ni Kristo. Kung nangita tas Ginoo na siya diha, no? Unya sa misa nahitabo ang milagro. Nganong di man ta kaduol niya? Tungod lay kapoy ang lawas, so kuwang. Kung dili nato masinati ang tinuod kayo sa grasya sa Dios, walay push nga musimba ka. Paningkamot, na? So kitang tanan isip pinuniagan, magtotoo, gikinahanglan ang pagsimba. That's minimum. Minimum ra na ha. Dili na ang pinaka-maximum. Only minimum. Dili pa juga kasimba. Luoy na kayo. Ang kalag. Hinuuna ang kalag, ang tuyo, dili ang lawas. Thank you so much. Next group. Kisa to? Itong pakpakan ko lang, pakpak. Salamat. Sige. Thank you. May udto na di ay, naing udto sa tanan nato. Ako rin si Jasmine sa kuan area 2. Sa question nga kuan, unsay pinakalisod na ako sa kasinatian o hagit sa pagpanarbaho sa trabaho. Kasagaran sa akong nakuano nga isip nga inahan nga nanarbaho, kanadyon labi na nga kanang pag-commute layo sa ato ang gitrabahuan. O kanang naay mga anak babilsad kaayo mo na usa sa rason og disad malikayan nga kanang labi na sa mga kanang gawan na mga kolektor sa mga client o sa mga membro mo nga lisod kay paninglon og usahay na nakasinati sad ko nga usahay sa atong katrabaho sa atong pagsalig kanang medyo malikayan nga naagyoy mga kasaypanan hilabi na sa ato ang trabaho diri sa Coop nga naglabi gyud nga kwarta. Then sa diri sa ikaduha, asa ko karon sa akong relasyon sa Ginoo sa igsoong Kristiyano. Tuod man dili ko ingon nga hinimba kaayo apan bless kay ko para sa akong kagalingon. Tungod kay usa ko kay ato nga Muslim apan na convert ko nga kaning pagkakatoliko. Sa paggikan sa ako sa pagka-Muslim, dili pa gyud ingon nga nadaritso ko sa pagkatoliko, niagi pa gyud ko sa laing relihiyon nga baptist. Dayon, sa kasagaran nga nakong nagian nga relihiyon, kasagaran madungog nako ang katoliko ginasaway. Pero nganong napunta man gyud ko sa katoliko, ang akong giganahan sa katoliko tungod kay di mamugos, di judgmental. Kung musimba manggali, di mamugos ibisan pila imoy halad. Moy akong giganahan. Og nganong nagpa-convert ko sa pagkabisaya tungod kay usa ko ka Muslim di ko ganahan nga daghan kong karibal nga masawa. Kaya ako nakita sa pagkabisaya loyal kunuhay. Kanang mo nang bless kay ko nga nahimo kong usa ka Katoliko. Dayon diri sa unsay kahulugan aning recollection para nako para sa akong kaugmaon. Para nako ug wa ko nabot diri sa lamak. Di ko ka-experience nga ni ultimo pagkumpisal. Salamat kay ko nga naay recollection. Thank you kayo. Wow! Congratulations. Thank you so much. Masay pangalan niya? Jasmine. So grabe no? Converted from Muslim. Hoy, atong mga pinanggang Muslim, mga igsuon na to na gihapon. Pero, mao na siya. Ang atong Katoliko, mao gyud ni ang tinuod nga simbahan nato. Uban sa atong Ginoo. Nya panimba na mo. Hindi magihapon manimba. Unya, niingon, ibalin gani siya kay usarang ang usara gyud walay laing kailog. Naghan lagi diri nag-ilogan na gihapon. Ha? Uy, ayaw mo intaw, no? Ayaw intaw dungagi ang problema nato sa simbahan. Salamat kaayo kanimo. Next group, kisay mo share?
Sige na, kay maniud to na ta. Di kita ka paniud to ron. Napa ko itulo. Dali. Sige. Dali. Say ready. Okay, sige sir, dali. Pakpaki. Kuwag pakpak rin oy. Okay, dali. So, mo yung buntag sa tanan na. So, base diri or sa nasabutan diri sa mong grupo, unsay pinakalisod nga kasinatian o hagit sa pagpantrabaho sa trabahoan. So, work-related yun siya. So, gitagsa-tagsan ako sila pangutana dire kung unsay mga problema. Labi na namo, gikan mi, di man kita ingon nga mag-stay ta sa usa ka branch. So, sakto ang mga ingon ganiha, usa gyud sa mga rason or usa sa mga hinungdan gyud is ang pag-adjust sa atong kaubanan sa trabaho. So kung ato siyang mao say mga problema na amo na sinatian dire. Agawas ni ana ang relasyon sad ngadto sa atong mga miyembro. Di ba? Usa sa na sa hagit nato dapat naataan ng pagpaubos sa atong kaugalingon. Kay bisan pag dili sa tanang higayon sakto ta. Di ba? Tama di ba? So dili sa tanang higayon naata sa sakto nga baruganan ang atong miyembro naasa na sila ang sakto sad nga baruganan. So diha pa lang aside dapat naataan ng patience, di ba? So mao na usa sa mong rason kung ato jud sang subayon tanan, usa ra gyud sa mga kon is ang relasyon ra gyud nato sa atong isig katawo. Mao ra gyud tinuod nga hagit sa atong pagpantrabaho. Di ba? Kay kung nindot kaayo ang relasyon sa ato ang opisina, nindot kaayo out ka mga atong branch. So ikaduhang pangutana, asa mi karon sa among relasyon sa Ginoo ug sa atong igsoong Kristiyano. So kami, sayod gud mi, kung passing rate lang, igo ra gyud mi nakapasar. Kay angkon mi nga dili sa tanang higayon makasimba mi sa adlaw nga Domingo. Pero wala na muna saypa kada adlaw nga mga mi sa opisina. Kung dili man na mo matuman ang kuan test na ami mga intensyon. Pero gipaningkamutan namo sayod mi nga nami mga kasaypanan sa relasyon kay kani mga babae, di man yung babae. Di ba dili man nato malikayan kanang pagpanlibak na agi na di ba? So angkon mi ana, bisag ako buangkon ko ana. Dili jud ko maka deny ana. Kay kani akong tapad diri usa sa ni sa bitaw naagi na. Pero dako kaya kong pasalamat nga naabot ko sa maong kooperatiba. So pag mga previous job na ako, lahi ra gyud ang co-op. Nindot kayo ang atong trabaho kay gawas nga naka-income ta, nakatabang patangad to sa atong mga kaigsuunan. Dili man sama nato nga Katoliko, sama sa gingon ni mga ganihan natay mga Muslim, sa lain-lain nga mga Kristiyano, nakatabang ta nila pinaagian ato ang serbisyo. So ikatulo, unsay kahulugan aning recollection para namo o para sa among kaugmaon. So natuig yun, usa gyud ni sa amo ang giatang-atangan sa ato ang kooperatiba. Kay dako kay kong pasalamat sa co-op, kay wala gyud ni saypa kada tuig na gyud ta ingon ani. Kita ko sa video ganiya na ay gi-plasido nga nato yung mga batanon kung ay mo lang ang sabto nato ang message dito ba. Gikan sila og Manila, so mga city boys sila, nagdako sila dito sa mga so na mas instead ni adto sila probinsya tungod kay para mahanas ang ilahang kaalam sa sports, naglingkod-lingkod dinoon sila para nagunit sa ilang cellphone. So duwa na to unsay pangduwa nila. Kung ato siyang sabton, nindot kayo ni panahon na kay mao ni panahon nga para i-reconnect nato ang atong kaugalingon, di ba? Ato mga milabay mga buwan, mga adlaw, anaa jud kita sa mga murag na addict na ta sa kani mga social media. Ultimo mo ato tag CR, magdaan na tag cellphone. Cellphone is naa na gid nato murag naa na sa tong kilid. Di ba? Di bali nang makalimtan ang uyab basta dili lang ang cellphone. Di ba? Ay katawa ma'am. Di ba? Kung ato siyang sabton, nindot kayo ning panahon na kay mao ni time nga kung na makina pa recalibrate nato pagbalik ang atong kaugalingon para mabalik ta sa Ginoo. Boto naon kining panahon na is pagpahinumdom gud nato kung unsa ka importante ang gugma diha kaniya. So that's all. Thank you.
Wow, power. Balik sa Ginoo. Ha? Pasabot ana mo balik ta, reconnect, balik sa source ang Ginoo lamang. Okay, diri ta sa tumoy-tumoy dapit. Kinsa man tong grupo dire? Okay, diri mga last two para maniud to na. Kinsa leader dire? Si Sir atong pakpakan. Thank you. Ari sa gawas sir para maklaro nato. Maingod to sa tanan. Sa among grupo na ay nasa financial, na taga-allied, taga-agri, na po'y taga-head office. So sa unang pangutana, unsay pinakalisod nga kasinatian. Ang una is kada kanong dugay kay mo reply sa GIS group chat. Ang communication ba lisod yung kayo kay di gyud mo dagan transaction. And then risk go sa panahon nga mag-field. O kanang lisod yung kay trabaho yung ko kadang nakay kaaway kanang magsinangkahay na mo to the point ana o kanang dugay ang response yun o kanang wala kunoy kwarta lisod kay trabaho. Number 2, unsa ka karon sa relasyon sa Ginoo sa igsoong Kristiyano, ang uban ay nitubag nga complicated kuno ang ilang relasyon. Nya ang uban is work in progress. Then ang uban kay nasa quarrel stage kay there comes a time kuno nga suod kayo sila sa Ginoo, nahawa dayon nabalik na pod nya nindot man sa kuno ning mag-away usahay kay niguli hibaw na mo. And then number 3, unsay kahulugan ining recollection. Ang kahulugan sa recollection is kanang spiritual nourishment o kanang reconnecting yun sa gugma galoy sa Ginoo. Daghang salamat maingod to. Thank you. Salamat, no? Matod pa, nindot mag-away, love is sweeter than the second time around. Oh, dari dapit. Sige. Si sir, isa man. Pakpakan na to. Maayong hapon sa tanan. Ang first question is, unsay pinakalisod na akong kasinatian nga hagit sa pagpunarbaho sa trabahoan. So sa amo ang grupo diri, naay nag-share nga experience na siya or dugay na siya diri sa co-op, pero ang pag-adjust sa usa ka trabaho from non-financial to financial is lahi. And usa pa sad ang since majority diri sa mga boys or girls ang pag-transpo na to or pag commute. So wala ta kabaw unsay mahitabo na to sa dalan nga mapadong ta pa trabaho o padong ta pa uli. So usa sana sa mga struggles sa to nga pagpadong ta trabaho. Next is ang asa ko karon or asa mi karon sa among relasyon sa Ginoo ug sa igsoong Kristiyano. So sa amo is pareha ra gyapon sa ubang mga tubag kanina nga dili man tuod ta tingsimba kada Domingo, dili tanan nga mosimba kada Domingo, at least dili ta makalimot sa pagampo. Dili ta makalimot sa pangayog pagiya kay ang pagmata pa lang nato sa kabuntagon nga gigaan tag another nga adlaw nga to glorify His name sa sa atong kada adlaw nga ginabuhat is dako na kay na siya nga blessing nga gigaan tag chance nga mabag-o atong mga ginabuhat anang adlaw, the previous days o sa present. Kay wala ta kabaw sa atong future o asa ta kadus ata kwaon. Ang last is ang unsay hulugan aning recollection para nako o para sa akong kaugmaon. Pareha sa giingon kanina pod, naata diri para magtapok para to reconnect kung unsa nay sitwasyon sa atong spiritual life. Unsa nay kahimtang sa atong kinabuhi kung wala ang Ginoo. Og maara to, salamat. Daghang salamat. Wow. Reconnect, no? Labing importante, magpasalamat gayud sa matag adlaw. Okay? Napay mo share? 12:20 na. Gutom na, I know, gutom na. So, i-wrap up na lang na to, no? Salamat kaayo sa tanang sharings ninyo. Okay. So, hinaoton ta. No, ang inyong sharing, mo ibawno ninyo. Pamalandong, number 1 gyud ang pagsimba nga di makasimba. Pangutan-a ka imong kaugalingon, nganong di gyud ka mo simba? Kana lang.
Basic question. Kung siya ang source, nganong di man kumusimba niya? Mugawas na ang personal reasons, tapulan, way lami. That's your reason. Pero kung nakasabot ka, unsa jud ang misa, gwapo kayo na. Ayaw pag-agad sa pari. Napoy kadaghanan na to diri, mag-agad ta, kay ganahan mi sa pari, kay komedyante, sige gimik katawa. Ang misa, dili comedy bar. I tell you. Ang misa, usa ka sakripisyo sa Ginoo alang nato. It is a passion, death, and resurrection. It is a thanksgiving. So nganong di man ka mo simba, kay wa guro ka kasabot, unsa ang misa. Do not be offended sa akong ingon. Kuwang ta. Bisan ako, if you rate yourself now as a Catholic Christian, 0, lowest, 10, highest, unsay rate nimo? Ako, moingon ko, 5. 5 pa ko. Way further. Napakus tunga-tunga ay, ambot lang, tunga-tunga na ba? So, if you ask yourself, ayo pata kayo? Seryosoon na to ni, kay kaning recollection, dili naman tapok-tapok o kaon-kaon. Seryoso ni. Dulot ni. Kinabuhi ni. This is our life. This is God's grace for all of us. So, hinaton ta, atong i-pressure atong self, bitaw. I have to do this. Ngano di man. Siya ba ang hinungdan sa tanan? Siya ba ay source sa tanan? Kana lang ako hangyo ninyo simba lang sad. Ayaw pag-agad sa pari kung kinsay mo misa. Simba para sa Ginoo. Because He deserves it. Imagine na, karong si Manaha umaabot, gipakamatyan kaniya. Giula niya iyang dugo, nagpalansang siya sa krus, dili tungod niya nga nakasala, para nimo. Unya, dili gyapon ka mo simba. Pagkawa na lang magyupo angod. Okay ra lagi lagi pa din. Dag-ampo lamang yugo. Kuwang lagi na. Ang simba, bisag magsimba ka matag Domingo, still kuwang paghihapon. Ano man di ay, imagine na gud ang tibuok kinabuhi nimo. Maura gyud na imong ihatag sa Ginoo ang simba. Nya pag simba magtabi pagyud, magdali pagyud, magsigig tan-aw srilo, wa gyapon ka ampo. Kun dili matog kay way lami ang pare. That's the reality. Pero igsoon, imuha na, that's your investment to God. Ikaw may manubag. Ang pare nagkinamatay na migwali diha, dili tanan maminaw. I tell you, 500 of you, di man ko kaingon nga pag uli sa balay, dunay na baon. Di man ko kaingon nga, i-check ta ka pag uli, after a week, tanaw na to, nabay na usap. It's not a guarantee. But imuha na, imo ng baon. Now you heard it, Jesus is knocking in your heart. Okay? So we go deeper later. I know gutom na kayo mo. So later at 1 o'clock, padayon ta. Nya human, I hope nakakonfess na ang tanan. Napa baywa nakakonfess? Napay pipila? Napa man siguro silang father later, no? Nya natay gamay nga activity dayon human misa ta at 2 o'clock. Mao man tag 3. Okay? Sige. Palihog manindog. We pray for our food in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in this thy gifts, which we are about to receive from your bounty through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Vamos. Okay, manglingkod lang mo ya, i-serve ra inyong lunch, no? Ya, pwede sa tanga